Lucas Kapitulo 7. Ang pag-ayo ulipon sa kapitan. Ug tapos siya makasulti niining iyang tanang mga pulong nga nadungog sa mga tawo, siya misulod sa Capernaum. 2. Ug didto'y usa ka kapitan nga may ulipon nga iyang minahal, nga nagmasakit ug nagpinal. 3. Sa pagkadungog niya mahitungod kang Hesus, siya nagsugog mga ansyano sa mga Hudyo ngadto kaniya sa paghangyo kaniya nga unta adtuon ug ayohon niya ang iyang ulipon. 4. Ug sa pag-abot nila kang Hesus, siya nagpakiluoy kaniya sa hilabihan gayud, nga nanag-ingon, siya takos buhatan mo niini. 5. Kay siya nahigugma sa atong nasod, ug gibuhatan kita niya sa atong sinagoga. 6. Ug si Hesus mikuyog kanila, ug sa dili na siya halayo sa balay, ang kapitan misugog mga higala ngadto kaniya sa pag-ingon kaniya, Ginoo, ayaw na lang pagbudlaya ang imong kaugalingon, kay ako dili takos sa pagpasilong kanimo ilalom sa akong atop. 7. Mao man gani nga wala ako mangahas sa pag-adto kanimo, apan isulti mo lang ang pulong nga himoa nga mamaayo ang akong sulugoon, kay ako mao'y usa ka tawo nga ubos sa pagbuot sa uban, ug ako may mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Ug sa moingon ka sa ako sa usa, umadto ka, siya moadto, ug sa lain, umari ka, siya moduol, ug sa akong ulipon, buhata kini, ug siya mobuhat niini. 9. Sa pagkadungog ni Hesus niini, siya nahibulong kaniya, ug miliso ug miingon sa panon sa katawhan nga mikuyog kaniya, sultihan ko kamo nga bisan sa Israel wala pa ko'y nakitang pagsalig nga sama niini. 10. Ug sa diha nga ang mga sinugo nahiuli na sa balay, ilang nakita ang ulipon nga maayo na. Ang pagbanhaw ni Hesus sa lalaking anak sa usa ka babayeng balo sa Nain. 11. Ug sa wala madugay, si Hesus miadto sa usa ka lungsod nga ginganlan og Nain, ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa katawhan. 12. Ug sa nahibulong, nagkahiduol na siya sa pultahan sa lungsod. Tan-awa, dihay giyayungan paingon sa gawas nga usa ka minatay nga bugtong anak nga lalaki, usa ka inahan nga balo, ug ang usa ka dakong panon sa katawhan gikan sa lungsod mikuyog sa babaye. 13. Sa pagkakita sa Ginoo kaniya, siya naluoy kaniya ug miingon kaniya, ayaw na paghilak. 14. Ug siya miduol ug iyang gikuptan ang lungon, ug ang mga nanagyayong niingon niini mihunong, ug siya miingon, Dong, ingon ko ikaw, bangon. 5. Ug ang namatay milingkod ug misugod sa pagsulti, ug gihatag niya siya ngadto sa iyang inahan. 16. Ug ang tanan giabot og kahadlok, ug ang Dios gidalay nila nga nag-ingon, usa ka dakong propeta nahitungha sa atong kinataliwad-an, ug
Ang Diyos nagduaw sa iyang katawhan. 17. Ug kining sultiha mahitungod kaniya mikaylap sa tibuok Judea ug sa tibuok kasikbit nga kayutaan. Ang mga sinugo gikan kang Juan nga Bautista. 18. Ug unya si Juan gisugilan sa iyang mga tinun-an mahitungod niining tanan nga mga butanga. 19. Ug sa natawag ni Juan ang duha sa iyang mga tinun-an, iyang gisugo sila ngadto sa Ginoo sa pag-ingon, ikaw ba kadtong moanhi o magpaabot sa kaming lain? 20. Ug sa pag-abot sa mga tawo ngadto kaniya sila miingon, kanimo gipaanhi kami ni Juan nga Bautista sa pagpangutana, ikaw ba kadtong moanhi o magpaabot pa ba kaming lain? 21. Niadtong tungora siya nagpang-ayo sa daghang mga tawo gikan sa mga sakit ug sa mga balatian ug sa mga daotang espiritu. Ug daghan ang mga buta nga iyang gihatagan og panan-aw. 21. 22. Ug unya mitubag siya kanila, lakaw kamo ug suginlin ninyo si Juan sa inyong nakita ug nadungog. Ug ang mga buta makakita na, ug ang mga bakol makalakaw na, ug ang mga sanglahon nga nangahinlo, ug ang mga bugol makabati na, ug ang mga patay gipamanhaw, ug ang kabus gikawalihan sa maayong balita. 23. Og bulahan ni katong dili makakaplag dinhi kanako sa kahigayunan niya makapasibog gikan kanako. 24. Ug sa nakalakaw na ang mga sinugo ni Juan, si Jesus misugod sa pagsulti ngadto sa mga panon sa katawhan mahitungod kang Juan. Siya mingon, unsa bay inyong giadto aron tan-awon didto sa mga awaaw? Ang usa ba ka bagakay nga gikuso-kuso sa hangin? 25. Nan, unsa man di ay ang inyong giadto aron sa pagtan-aw? Ang usa ba ka tawong nagsul-ob og luho nga mga biste? Tan-awa ang mga nagsul-ob og mga biste nga naghihilak sa katahom ug nagpuyo sa kaluho anaa sa mga palasyo sa mga hari. 26. Unsa man lagi ang inyong giadto aron sa pagtan-aw? Ang usa ba ka propeta? Oo, tug-anan ko kamo, ug labaw pa gani sa propeta. 27. Kay kini siya mauman ang gihisgutan sa nahisulat nga nagaingon, tan-awa, ipadala ko ang ako pagsasangyaw nga magauna kanimo. Siya mao ang mag-aandam sa imong dalan sa tubangan mo. 28.
sultihan ko kamo nga sa mga gianak og babaye walay molabaw pa kadako kay kang Juan. Gani ang nabigabay diha sa gingharian sa Dios dako pa kay kaniya. 29. Sa pagkadungog nila niini, ang tanang katawhan ug ang mga maniningil sa buwis miila sa pagkamatarong sa Dios. Sanglit nabautismohan sila sa bautismo ni Juan. 30. Apan ang mga Fariseyo ug ang mga batid sa balaod misalikway sa katuyuan sa Dios anang kanila. Sanglit wala man sila magpabautismo kang Juan. 31. Ug ang Ginoo mingon, Nan, sa unsa ko ba ikapanig-ingon ang mga tawo niini kaliwatana ug nahisama ba sila sa unsa? 32. Nahisama sila sa mga kabataan nga managlingkod sa baligyaanan ug managsinggitay ang usa sa usa nga magaingon, itukahan bitaw namo kamog plauta apan wala kamo musayaw. Nagbinatay kami apan wala man kamo manghilak. 33. Kay si Juan nga Bautista mianaha nga walay magkaon og tinapay ni mag-inom og bino. Gani nag-ingod kamo. Kana siya giyawaan. 34. O ang anak sa tao may anhe nga nagakaon og nagainom og kamo nagaingon, tan-awa kana siya. Usa ka taong ulitan, palainom og bino, og higala sa mga maniningil sa buwis ug sa mga makasasala. 35. Apan ang kaalam ginamatarong baya sa tanang mga magialamon. Si Jesus sa balay ni Simon nga Fariseyo. 36. Og si Jesus gidapit sa usa sa mga Fariseyo sa pagkaon uban kaniya, og siya miadto sa balay sa Fariseyo og milingkod tambong sa kan-anan. 37. Og tan-awa dihay babaye sa lungsod usa ka makasasala nga sa pagkasayod niya nga si Jesus didto naglingkod tambong sa kan-anan sa balay sa Fariseyo, miabot nga nagdalag pahumot nga gisulod sa usa ka tibod-tibod nga alabastro. 38. Ug sa nagtindog siya sa luyos sa tiilan ni Jesus ug naghilak, iyang gisugdan ang paghumod sa mga tiil niya pinaagi sa iyang mga luha ug gipahiran kini pinaagi sa buhok sa iyang ulo ug gihagkan ang mga tiil ug unya gihaplasan kini sa pahumot. 39. Og sa pagkakita niini sa Fariseyo nga nagdapit kaniya, siya misulti sa mga kaugalingon nga nanag-ingon, kung propeta paunta kining tawhana mahibalo unta siya kung kinsa ug unsang pagkabayhana ang nagahikap kaniya kay kini siya makasasala. 40. Og sa pagtubag kaniya ni si Jesus mingon, Simon, aduna unta ako'y isulti kanimo. Og siya mitubag, isulti lang, magtutudlo. Si Jesus mingon, di usa ka taong tigpahulam og kwarta. Og kaniya nakautang ang duha ka tawo. Ang usa utangan kaniya 5 kagatos ka denaryo. Ang usa utangan kaniyag 5 kagatos ka denaryo.
ang usa utangan sa og kalim-an ka denaryo. 42. Og kay wala man sila'y ikabayad, silang duha gipasaylo. Karon, kinsa man kanila ang labing mahigugma kaniya. 43. Si Simon mitubag, sa akong paghuna-huna siya nga gipasayloan og daghan. Og si Jesus mingon kaniya, husto ang imong hukom. 44. Og sa nakaliso siya sa pag-atubang sa babaye, siya mingon kang Simon, nakita mo ba kining babaye? Bisaka ako sa imong balay, ug wala mo ako hatagig tubig alang sa akong mga tiil. Apan siya, gihumod niya ang akong mga tiil pinaagi sa iyang mga luha o gipahira niya kining iyang buhok. Kini sa iyang buhok. 45. Wala ako nimo hagki apan sukad sa akong paghisulod dinhi siya walay undang sa paghalok sa akong mga tiil. 46. Ug ang akong ulo wala nimo hisuig lana apan ang akong mga tiil iyang gihaplasan og pahungot. 47. Busa sultihan ko ikaw nga ang iyang daghanan nga mga sala gipasaylo kay dako man ang iyang paghigugma, apan siya nga gipasayloan og diyutay rag paghigugma. 48. Og siya miingon sa babaye, ang imong mga sala gipasaylo na. 49. Unya sila nga nanambong sa kananan ubad kaniya misugod sa pag-ingon tali sa ilang kaugalingon. Kinsa ba kining tawhana nga nagahimo man bisan pa sa pagpasaylog mga sala? 50. Og siya miingon sa babaye, ang imong pagsalig nakaluwas kanimo, lumakaw ka nga malinawon.